Dako! Oh. Dako! Mana kuha ni Arar? Kuha si Arar oh. Oh. Para daghan mo kuha para maramdaman labas mo. Welcome back to my channel, and for today's video guys is manguha taog tilapia, mamasul taradto, and then magladya taradto. Unsa guys, isuri mo na ko dadto sila hang kanang inagsud nato na sila swimming pool diri. So diri yani siya white duck. So kani di ay guys ang white duck. Ayan, ang abang din niya guys is 200 per 30 minutes. And this one is 100 pesos per 30 minutes. Ayan guys. So malingaw jud pagkag bike din ha. Nya na ay snake dito nga nagbuga og tubig. Snake Falls. Ano pa isa diri sa Pikas. So may isa pa sa Pikas. Oh, may life jacket sila guys. Oh, kari. What is this? The yellow duck. A few moments later. Para daghan mo kuha para maramdaman labas. Kari okay ra naman. Kana ayaw nang gamay. Ano na samdan naman? Ah? Ginalong. Tara. Tara. Tara na kana. Dako! Oh. Dako! Mana kuha ni Arar? Kuha si Arar oh. Oh. Kakuha na sa Arar bay. Masul. One eternity later. Oh, kakuha si Ati An og dako. Oh, wow. Ha. Tagada, tabalon. Pasugba na boss. Pasugba na. Pwede dalon ng uban. Pwede. Pwede? Pwede raw. Pwede Uh, ra tanan, larang ninyo. Basta kay walit tira pwede. Okay. Di man sa pasugban. Okay. One eternity later. Laja ka tumay. Panapatas magladya. So gituan din na sila guys para mga isda muduol inag-iksa sa ladya. So dali ra sila makuha. Ayan. Nindot kay sila tanaw nagkisi-kisi oh sa tubig. Isbugbe kay may go kay nag-iksa ni kuya. Kasabot to boss. So Tomos tus layo-layo. Nalagi puahon, lami lagi ng puahon. Tara babaw ha. So ito mo no, dako na siguro nang ito, mani ba?
Ayun na. Iuli na nanak. Kuya, dara ya. Ito ay ng lukso. Dara. Dara. Oh. Itog na anak ko. Ito ng lukso aguban. Excuse me, be. Excuse na. Kaibutang anak. Oh, wow, di dako. Hawa na. Kaya di magkakadako. Lukso. Oh. Ito na. Ngisi-kisi na. Ano man na dari kay ibas na duha na. Oh, ikaw na. Ito na rin. Iyo sarag sud. Oh. Wow, sabi, oh, dagko at siya dito. Di dako kay guys. It's a very big. Oh. Kana o kato jud siya dako jud siya as in. Dos media. Dako siya di o. Now. Dako nang ibaya po na siya ko anon peritohon iskabit sihon. Iskabit sihon. Oh, iskabit sira mga binas. Yalam minig iskabit siya peritohon. Naa. Dagko na no. Dai paon ya. Tapos isa o dako na. Duha. Kisi-kisi. Hala ni kisi-kisi. Batuk lang sa bus kita lira. Dali ra. Oh, kuan ron. Na bali mura putut may. Mura jawa sa buksok. Gani? May na. Dugmay na tilapia. Nak, excuse nak, makisi-kisian makasama dra ba na nak? Di ari abot ha. Sige sa ni. Ah. Subaan bro. Ah. Bukan na. Dagko na. Abot na duha? Akan ora. 1 hour. So, kuan ay guys, nagsige pa silang trabaho ron. Dako pa kayo sila trabaho on. Inig kahuman jud ani. Very nice na. Nice na ni siya dari. Ayan. Na nagpicture-picture dito. Na pinanoroy. So, musakan akong balik ibabaw ate. So guys, padulong ta sa ibabaw. Andrea, wait. Andrea. Ikaw, ako, usa ka beso. Ikaw ang pulong, ako ritmo. Ikaw, ako, ang balak nung liriko sa atong isig usa. Mamuwag ang kugma. Ay nalipang sa pasumbingay, mga linya mong ilay-ilay. Gikas ka sa pitik sa dughan, kasing-kasing kung karagan. Laylay ko, bahala na kung sintonado. Igo ng matunggan ko, kuhit sa tingog mo, kay kasing-kasing ko.
Kabalitaw, pasumbingay sa dughan. Ikaw, ako, usa ka berso. Ikaw ang tigmo, ako tono. Ikaw, ako, uyamot nga romantiko. Pinhinatong duha, mamukhat ang gugma. Mama. Okay na imong mood? Naulian na, nakapanaga. Nga naman to, wa palit yung chinelas. Balik chinila pa. Na kung chinilas pa. Tap na mamikot son gida kay among pabutangan sinina atas gindulman. Anja ka nilagyan kay kutson ko na tumba. Aka na dyan na siya, guys. Pagsakay niya. Guys, pagsakay na ko, ang chinilas na dito nabilin. Nabilin. Pagsakay niya, ang chinilas, iyang gisuot nga chinelas, iyang gibilin. Adto sa iyang gisakanan. Ayang, diya kayo ka guys, public to, dagan to og tao guys. Diya matingan dyan itong mga tao, gagisa man ng chinelas gibilin. Ay, budget guys. Inga pa kasang bana, magita gindulman, at tutas kanang na ay store mo palit. Ba, basta kada nang na murag mall. Kung magita dato kay mo palit kung chinilas ka ko chinilas. Diya ingon si Papa, na akong ginas Papa nga mag-ato si Mama kay magpalit og chinelas. Diya pag ingon ni Papa nga kari lang ako, di na tamato. Pag abutan, hiwanas mo si Mama. Gati ni Elgo? Elgo, dyan anak ko to Pero jud na ang butangan nabili na gang chinilas to as Alicia. Wa mo ban. Yaw sa tuoy nga naman to pagsakay na lutang. Lutang kaadto ba guys. Ang chinilas gibilin kay ding sakay. My goodness. Ano niya? Moto, kusmod. Kasmod? Gusto kong palit og chinilas kay wa ko chinilas. Abi ka wag nakasmod ron. Akaron o bentahan na. Kina. Darag niya yung chinilas gisuot guys. Chinilas ang bana. Bye-bye.